building sa usa ka tulunghaan sa Dato Piang, Maguindanao del Sur naugdaw sa sunog. Mga madre nga nagpuyo niini luwas. Apan usa ka bumbero nga miresponde ang nasamdan. Ani ang report. Nabulabog sa dakong sunog ang mga residente sa Dato Piang, Maguindanao del Sur pasado alas 6 sa gabi niadtong November 10. Kinidihang gilamoy sa kalayo ang 2-story building sa usa ka tulunghaan sa lungsod. Sumala sa kabumberohan, paspas matud pa mikatag ang kalayo sanglit gama sa light materials ang second floor sa building nga maoy ginapuy-an sa mga madre kung asa anaasab sa ubos ang ilang opisina. Doon kasi nagsimula yung sa taas. 5 rooms kasi yan siya, ma'am. So doon sa pangatlong rooms, doon mismo nagsimula yung sunog. Nakasinati matud pa og brownout ang lugar ug bag-uhay lang mibalik ang kuryente dihang miulbo ang sunog. On and off na kakaroon ng kuryente, na isa rin sa tinitingnan natin is yung mga candles na pag-iiwanan. Hindi po natin na-off ang ating pong linya ng kuryente o yung mga appliances natin. Let's say, pag brownout, pag pumasok yung kuryente natin agad-agad, malakas ang impact nito malakas yung current niyan. So malamang ang magiging cost niyan talagang puputok yung mga appliances natin. Mukabat sa kapin 1.4 million pesos ang danyo sa maong sunog. Hinuon walay nasamdan sa mga madre nga nagpuyo sa maong building. Apan nasamdan ang usa ka bumbero nga miresponde sa maong sunog. Hinuon ana kini karon sa luwas nga kahimtang. Samtang mihatag na og relief goods ang lokal nga kagamhanan ug ang Barm government sa mga naapektuhan sa sunog. Padayon ang investigasyon sa kabumberuhan sa hinungdan sa maong sunog. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.